ato nang ihatag sa affirmative sa iyahang pagpabarog sa iyahang tema. 10 minutes, start. Okay, salamat kayo moderator. Maayong gabi sa tanan sa tanan usab nga nagtan-aw diha sa social media no. Sa atong mga kaigsunan. Salamat usab sa akong amigo kayong katbang usab karong gabi una si Brother Jason Torno. Atong pasalamatan usab ang Dios nga mao mihatag nato og panahon ining napahigayon ning usa ka dialogue no sa atong igsoon. Kanya ang topic mga kaigsunan nagkanayon nga akong pamatud-an nga dili sula eskriptura. Bible alone ang panudlo ni Kristo ingon man usab sa mga apostoles kunya ato ning isumala sa Biblia o sa referensya no. Dunay panultihon nga nagkanayon non putis isi diuturnum quinus subis veritas. Walay pangatarungan nga mulampos kung mo lungtad kung dili kini ipaagda o ipasukad sa kamatuoran mga kaigsunan. Ang tema namo nga nagkanayon nga akong pamatud-an dili kay sula eskriptura ang panudlo labi na sa panudlo ni Kristo. Dinhi pa sa kalibutan sa iyang ministeryo wa siya magtudlo og sula eskriptura. Lakip na usab ang mga apostoles mga kaigsunan. Unang barog sa ato ang gikasabutan nga sumala sa referensya doon natay gitawag nato encyclopedia mga kaigsunan no. Ato ning tanaw ning nasa ko ang gihuptan karon kining New Standard Encyclopedia. Sa pahina 220 nagkanayon ining New Standard Encyclopedia Volume 3 nasa pahina 220 mga kaigsunan nga matud pa dinhi the early Christians used the Greek Septuagint version of the Old Testament. Scholars believe that the books of the New Testament were written in Greek, although there was an Aramaic version of Matthew. The Bible was soon translated into Latin and Syriac, probably as early as 150 AD, and it appeared in other languages. Later, the most famous early version was the Latin translation completed in 405 by Saint Jerome. It is called the Vulgate or Vulgata Editio or Common Received Translation. The Vulgate became the standard text of the Western Church. In 1546, the Council of Trent declared that the Vulgate to be the official text of the Roman Catholic Church. Pero tataw mga kaigsunan nga ang Biblia na compile o na tibuok niadtong 405 AD. No? So muna nga makaingon ta nga dili sula eskriptura ang panudlo ni Kristo. Ingon man usab ang mga apostoles mga kaigsunan. Unya with due respect sa ato ang igsuon nga si Brad Jason Torno sa kasakop sa 70 Adventist nga ilang una nilang 28 fundamental beliefs. Una dia naguna gyud nang gitawag og Holy Scripture, no? Pero di kita dia sula. Pero ang atong pinangga nga igsuon nga sa 70 Adventist, aminado sila bisan sa ilahang Bible Study Guide nga gitawag og Bible Study Guide sa 70 Adventist. Diri sa pahina 327 mga kaigsunan nga matud pa dinhi as a Protestant and especially the Seventh-day Adventists, we rest on the principle of sola scriptura, the Bible alone as the standard of faith. So sa kuno
ang Biblia sola Scriptura mo standard of faith sa Seventh-day Adventist ug naa na sa unang fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist. Mao ba ni ang panudlo sa simbahan diha sa ministeryo sa atong Ginoo ug sa mga apostoles? Makaingon ta nga di mga kaigsunan tungod kay dili tanan nga nasuwat nga nasaysay diha sa balaang kasulatan. Naman na sa San Juan Kapitulo 21, 25 mga kaigsunan o sa San Juan Kapitulo 20, tudling 30, kuha ko masayok nga dunay gitudlo ang atong Ginoong Hesukristo nga wala na masaysay, masuwat diha sa balaang kasulatan. O ang mga apostoles usab mga kaigsunan mimatuod sa dakong kasayon nga dili lang kay sinulat lang kundi nagtudlo usab sila ngadto sa ilang mga kaigsunan sa mga Kristiyanos nga sumusunod kabahin sa oral teaching, no? Naman na sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15 dunay matang sa tradisyon ug ang kining Biblia usa po ni ka tradisyon nga gitawag ni siya written tradition. Unya dunay tradisyon sa mga apostoles mo nang wala kay sila miingon nga sula kanang pag-ingon og Biblia lang mo akong gisupakan mo akong gipamatud-an karon nga dili angay sa pagpanudlo nga sumala lang sa Biblia lang, no? Ato nga matikdan ang mga apostoles nanudlo diha sa Roma 10 bersikulo 14 ngadto 15 nga diin dunay namati ug dunay nagtudlo. Wa gid mingon nga sumala nagquoting chapters and verses, no? Wala na manudlo ang mga apostoles nga susama karon sa pagpanudlo sa mga pastor nga nagkapitulo bersikulo. Tungod kay niya ng panahona sa unang gatos katuig ngadto sa ikatulong gatos katuig wa pagi nakumpleto nga Biblia og wa pay nahanay nga kapitulo bersikulo kundi matud pa sa atong gigamit nga referensya ang simbahang Katoliko pinaagi sa iyang tradisyon mga kaigsunan. Unya diha sa balaang kasulatan bisan diha sa ministeryo sa mga apostoles doon na sila gikutlo, doon na sila gitudlo ngadto sa katawhan nga walay basihanan sa Old Testament, no? They are quoting scripture but you cannot find in the Old Testament. So usa kini ka tradisyon, orally teaching. Muna nga wa ta mag-apos niya ng sola scriptura mga kaigsunan tungod kay ang naguna og nagpayuhot sa maong doktrina nga sola scriptura mao gyud si Martin Luther usa ka Protestant. Nya sayod man ta nga mitug-an man ang Seventh-day Adventist sa ilang libro nga as a Protestant, no, we rest on the sola scriptura kun Bible alone as the standard of faith. Matud pa sa Seventh-day Adventist. Kunya nganong si Martin Luther may naghinungdan sa maong doktrinang sola scriptura tungod kay siya ang nangamahan kay tungod kay iyan namang gitalikdan ang simbahan, wa na siya nagpailalom sa otoridad sa simbahan ug ang tradisyon sa simbahan kundi iya manggi dala ang Biblia ra, wa na dala ang simbahan, no? Iya ang gibiyaan na si imatod pa ni Martin Luther sa commentary of John chapter 14 matod pa niya, we are compelled to concede to the papists that they have the word of God, that we receive it from them, and that without them we should have no knowledge it at all. So kung wala ang simbahang Katoliko, wala ang Biblia. Nga naman, sawa pa ang Biblia makumpile, naa na ang simbahan. Oh, nya ang panudlo simbahan dili sola scriptura lamang kundi nanudlo usab sila og oral teaching, oral tradition. So ang usa ka doktrina o pagtulunan nga nagsukad sa sola scriptura usa ka huyang og hikwaos nga baruganan tungod kay di man kabarug kung sola scriptura tungod kay dunay panids kasulatan nga lisod kay sabton. Unya gitug-an kini sa magisterium kun sa simbahan, gi-explain, gi-interpret sa simbahan aron kadtong nagbasa sa Biblia di mao tigwalaan. So mo nay pundasyon simbahan mo nang dili kay sola scriptura. Well, ang simbahan usa sa baruganan maong Biblia, pero dili kay Biblia lang, kadang pulong nga lang.
no, ato nang timan-an kanang sula konsol. Ang simbahan nagdawat sa Biblia usa na sa pundamento, usa na nga gikwaan sa kamatuoran, no? Kay kung tanaw na to ang matod pa ni Okay, okay, time. Okay, salamat kayo, moderator. Okay, daghang pong salamat sa imuhang paghanay sa imuhang pagpabarog. So, ato nang ihatag sa negative, ang negative side ang iyang pagpangutana. So, 10 minutes, ready na yung negative ni Brother Jason. Okay na? Okay, ready na ang time. Okay. In nomine di Abraham, Isaac, Jacob, Vicente, Samuel, Benedicto, Claritas, and Sapientia, Harom, actually, Roberto, Lord yun ang dalay ko ng Diyos. Salamat kay sir sa imong kinasingkasing nga pag-present sa imong presentasyon about sa timang pamatud-an nimo nga dili sula Escritura o Bible alone ang panudlo ni Kristo ug mga apostoles nga mao'y basihan sa Quran, sumala sa Biblia o referensya. So, ang premise ani sir, akong premise, kung wa tay mabasa litra por litra nga nag-ingon si Kristo ug mga apostoles nga sula Escritura o Bible alone ang basihan sa kamatuoran, ang pangutana dinha, doon na ba po kay mabasa or doon na kay mahatag na mo karon ning kagabi nga doon na kay mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga dili sula Escritura o Bible alone ang basihan sa kamatuoran? Kay mo gamit tag CCC, mo gamit encyclopedia, mo gamit tag tanang mga referensya nga gigamit sa Romanong Katoliko, natay mabasa na wala. Okay, tubag. Explicitly wa tay mabasa gikan sa pulong sa baba ni Kristo. Apan do na tay mabasa og masabot di sa Biblia. Kaya mga apostoles nagsulat masab og ilang gipasabot ngadto sa mga katawhan naa sa Roma kapitulo 10 tudling 14 ngadto 15. Kunya matod pa ni San Pablo sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nga hupti ninyo pag-ayo ang among gitudlo pinaagi gwali og sa sulat. Kunya, likayin ninyo tong tao nga di mo dawat ni anang ato ang pagtulunan o tradisyon. Ano ito bag? Sunod pangutana, Brad. Okay, salamat. Okay, next question. Salamat kayo sa pagtupag nimo nga wala nga wa tay mabasa. So ikaduhang pangutana, premise, si Kristo ug mga apostoles sa ilang pagpanudlo nagdala og gagamit ba sila mga encyclopedia, CCC o tanang dictionary nga books nga gigamit sa Romanong Katoliko karon? Samot sa mga gipanggamit sa CFD nga mga books nagdala ba sila ani sir, yes or no? Okay, tubag wala sila gadala. Ikaduha pod, wala gadala ang mga apostoles og si Kristo mismo og mga standard reference nga atong gihuptan karon kay bag-o lang man na. Unya ang ilang gitudlo, ang ilang oral teaching, naa sila oral teaching nga dili sila moputlo usab sa sula Escritura kun Bible alone lang scripture. Like for example, sa 2 Timothy kapitulo 3 bersikulo 8, miingon si San Pablo diha nga si Janes o si Jambres misupak ni Moises di gina mo kaplagan dito sa Old Testament ning kutlo si San Pablo. Therefore Okay, next question. binaba. Okay. Salamat kayo sa pagtupag nimo sir. Ikatulo na kong pangutana, premise, si Kristo ug mga apostoles sa ilang pagpanudlo, katudlo ba silang magisterium, tradisyon sa Katoliko aron matinuod ang imong tema? Yes or no? Okay. No nga literally nga nagtudlo explicitly pero iyang gitagaag autoridad ang magisterium sa pagpanudlo kay miingon man si Kristo sa Mateo kapitulo 28 tudling 19 tudling 19 ngantos 20. Imuha silang akong tinun-an, bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Therefore daghang gibuhat atong Ginoong Hesus sinaksihan sa iyang mga apostoles nga wa na malatid sa balang kasulatan. Wala miingon atong Ginoo nga tudloi sila sumala lang sa Biblia kun sula Escritura. Una nga ang mga pastor kadto way nagdadala, wag gyud nagdadala ang mga apostoles o sama sa mga pastor karon nagkutlog. Okay, next question. So matod mo no, tapos may insist ka nga sa Mateo 28:19-20 nagtudlo si Kristo og magisterium. Kanus aman di ay minggawas ang Objection, moderator. Objection, sige. Okay. Klaro akong akong tubag moderator, miingon ko ganina, wala tay mabasa diha nga nanudlo si Kristo og kanang magisterium. Miingon ko ang Mateo 28:20
ang gitudlo ni Kristo tanan, dili kay sula eskriptura. Tanan yang gibuhat, tanan yang gitudlo. Nya sayod ta nga tanang gitudlo sa atong ginawa man na masaysay sa Biblia gyud. Mo na akong gipasabot moderator. Okay, na-counter nimo bro. Counter ko, counter. So, tingali na, tayo pa sa pangdungog, pero dili man na, mairis din na, kaya naka-record man nga, maingon siya nga si Kristo, nanudlog magisterium, pero pasaylo alam ko kung nasayot ko. So, bago karon niya nga giingon nga, nanudlo tanan. So, sa ato pa, cover din na ang kung pangutana, unta nga nanudlo dahil si Kristo magisterium, kaya ingon man nanudlo tanan. Mora na akong counter, mora na akong Mr. Moderator. Dahil na ako pangutana. Next question. Okay. So, sir, anak na lang, ay mong gigamit ang Mateo 28:19 nga nanudlo si Kristo tanan. So, buot ba sa gingon nimong tanan, way labot ang magisterium o apil ang magisterium ani nga panudlo ni Kristo? Okay. Ang magisterium mo ay mutudlo gihatagan katungod ni Kristo sa Mateo 28:20. Mo-object sa ako, sir, ha? Sige, objection. Nagdala to kategorikal akong pangutana. Ang akong pangutana, kay miingon man ka nga sa Mateo 28:19-20, nanudlo si Jesus tanan. Ang akong pangutana nga nagtangag kategorikal, kay ingon man kag tanan, apil na ba dinhi ang magisterium sa tanan? Apil o wala ba? Okay. Yes. Si Kristo mitudlo ngadto siyang mga tinun-an kung living magisterium kay mao man ay magisterium. Nya mutudlo usab ngadto sa uban, wala miingon si Kristo nga sumala lang sa sula eskriptura kun Bible alone. Kun miingon si Kristo nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Muna nga dili detalyado tibok Biblia, no? Kay ang Biblia naaman ang oral teaching tradition sab nga gitudlo sa mga apostoles nga wala masulat sa Biblia kun dili sold out ang sula eskriptura lamang. Okay, next question. Okay, nadungog na ko sa imong ba karon sa pagpangutanan na ko nga apil ba ang tanan, apil ba ang magisterium matud po yeto, magpasabot apil. So unsa nga kapitulo ug bersikulo nga imong mahatag nga strong evidence nga nagtudlog magisterium sa Katoliko si Kristo? Naa ba kay mahatag na wala? Okay. Naas Biblia nga gitudloan niya ang buhing magtutudlo kun magisterium. Oh, asa na mabasa? Naa sa Mateo 28:20, mao ra gyud tong bersikulo ha. Miingon si Kristo nga giingnan niya ang magisterium kun buhing magtutudlo. No, unsa man ang magisterium? Magtutudlo, mutudlo. Mo na giingnan niya ang mga magtutudlo sa nga mahimong mutudlo sa katawan, tudloi sila sa tanan. Nga akong gisugo kaninyo, wala siya miingon nga tudloi sila sumala labang sa sula eskriptura, sumala lamang sa Bible alone. So matubag yung pangutana sunod. Okay, next question. Naingon ka nga na sa Mateo 28:20 nya bag-o ra nimo gilitok nga ang meaning sa magisterium magtutudlo. Sa ato pa si Kristo ba kay magtutudlo, matawag ba siya magisterium sa Romanong Katoliko? Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo magtutudlo nga magisterium sa Romanong Katoliko nga simbahan? Na kay mabasa na wala? Okay, dahil mabasa sa Biblia, kadagang mabasa na sa Biblia nga ang mga apostoles o ang mga tinunan niya, miingon niya, magtutudlo. Objection, Mr. Moderator. Okay. Objection, kailangan sa Okay, sa Objection. specific ang akong pangutana, sir. Ang akong pangutana nimo kay matud man ka nga nagtudlo jud si Kristo og magisterium naa sa Mateo 28:20 unya imong giingon nga og in terms sa magisterium ang meaning magtutudlo. So si Kristo magtutudlo man asa mabasa nga si Kristo magisterium sa Romanong Katoliko. Ayaw ko tagae atong mga apostoles. Si Kristo mismo kay si Kristo man imong gi-address ana specific, sir. Naabantay Objection, moderator. Counter objection, moderator. Okay, counter bro. Okay, ako nang gitubag siya. Ingon siya, naabay mabasa sa Biblia. Ingon ko, naay daghan. Ingon ko, ako na nang gitubag categorical. Ingon siya, nga naabay mabasa sa Biblia. Akong gitubag nga naanay daghan. Mo nang mo-qualify ko sa kong answer, Mr. Moderator. Okay. Sige, padayon ta. Next question na bro. Okay, salamat kayo, sir. Then, naamang ka, basahe daw ko mabasa nga si Kristo magtutudlo niya magisterium sa Romanong Katoliko. Gae daw ko, ingon magkadagan, gae tag isa ka teksto nga atong mabasa,
letra por letra nga si Kristo magtutudlo unya magisterium siya sa Romanong Katoliko nga simbahan. Asa kay daghan gay kog isa lang sir. Objection, moderator. Objection, wala tay dili na panahon bro sa pagkuan ang imuhang time bro Jason pagpangutana sa iya wala tay kuan. Objection. Ang objection mo bro. Moderator. Objection, Yeah. moderator. Sige bro. Okay, objection ako, moderator. Yang katungdanan karon ang pagpangutana, dili ang pagpanugo. Niingon mo siya nga tagai daw ko. Ang yang katungdanan, moderator, ang pagpangutana dili ang pagpanugo. Mo lang ito akong gikuan nga ang oras ni bro, ang imuhang kuan bro Jason ay pag cross examine sa iyaha nga gikuan. Okay, salamat, sorry, kabarog. So sorry. kung nakay kuan imuha sa imuhang time mo lang nang gikuan. Okay, ako Next question. Okay, sunod nga pangutana, matod mo man nga si Kristo magisterium kay magtutudlo, may meaning sa magisterium magtutudlo. Matod mo daghan pang kong tiktugod. So, pwede makahatag na mo aron madunggan sa mga viewers unsa nga teksto basahon nimo letra por letra palihog. Okay, tubag, wala litra por litra, dili explicitly, kung dili impliedly, kung ano naman. Ang explicitly diha mabasa bro, Jason Turno, kanang gitawag si Kristo og kanang magtutudlo, kadagang mabasa diha sa Ebanghelyo. Ni kadua pod, ayaw na paglayo sa topic, kay sulay scriptura man ta, nahimo naman ka magisterium. Ni kadua, si Kristo magtutudlo, gida. Munang ang siya nahimo siyang magtutudlo sa iyang mga tinun-an ug ang mga tinun-an mutudlo usab, nahimo usab nga magister kung magbuhing magtutudlo ngadto sa uban. Okay, next question. Okay. Sunod nga pangutana, premise, ang 1:5:39 nag-ingon, you study the scripture because you think that in them you will find eternal life and this very scripture speak about me. Napakay background sir unsay Greek sa scripture? Okay, wala ba ta nag topic diri bro o unsay mga Greek sa mga kuan, ang mga terms. Nasabta naman nato na scripture. Sige. Okay, sunod nga pangutana. So ang scripture sir sa tawag aning sa Greek grape. So ang grape ba sir nagtumong ba na siya sa mga encyclopedia magisterium sa Romanong Katoliko? Unsa nga dictionary ang makatug-an ana nimo nato karon? Unsa nga sita sa Biblia nga ang meaning sa scripture sa Greek grape nga nakatutok ka na sa magisterium sa Romanong Katoliko, nagtunong ka na sa iyong tradisyon. Unsa nga bersikulo sa Objection gamay moderator, objection. Objection bro. I am not proving nga ang scripture mo na ang magisterium. Wala ko nagproba na. Klaro man og tin-aw kayo Mr. Moderator nga amo ang tema nga gipamatud-an ako dili isula scriptura ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo ug sa mga apostoles. Diya ta focus. counter? Okay. Sige bro, counter bro. Ang counter nako manggod kay ipamatud ang dili sa Bible alone. So ang mao ganito nga for sure aron nga mahibaw-an nato unsay Greek sa scripture aron masayod ta kung nagamit ba silang Kristo og mga encyclopedia aron masayod ang mga viewers anang grape unsang nakatumong ba na sa ilahang mga basahon. Wala akong ipangutana aron ma-clarify na sa mga nabinaw ba. Wala na ako ang concern Mr. Moderator. Okay, sa ako sigon sa ako ang nadungog sa iyang pagpabarog, wala man siya nagkuan og naghisgot o Greek or unsa ang iyang ipabarog. So dito lang ta mo focus Brother Jason sa iyang mga gigamit or sa iyang gipangkuan. Dito lang ta mo kuan og kay wala man ta nagkuan og about sa Greek. Sige, Okay. padayon ta next question na. Okay. Sunod akong pangutana, matod mo, kung walay simbahang Katoliko, walay Biblia. Ang pangutana, unsang yera na buo ang Biblia, kay matod mo, unsang yera na buo ang Biblia na human ang Biblia, unsang tuiga nga nabuo ang Romanong Katoliko. Ay, objection moderator, wala ko ta nagtabik diri nga kanus-an nabuo ang Romano Katoliko. Counter. Okay bro. Napo na sa tibet nga kung unsa ang inyong isulti dinha ta mo kuha gugot sa pangutana. Nan karon ang topic bitaw nato
Bible alone dili gitudlo lang Kristo, pero siya iya man kuning pamahayag nga kung wala pa'y Katoliko wala ang Biblia mo nang for the sake sa makabalo ang kamatuoran ang mga nagtan-aw kay ang premise man nga una ang Katoliko di sa Biblia. So mo nga isure na to karon kay iya man ning argumento kinsay una sa Biblia o sa simbang Romanong Katoliko. Naman na siyang ipamahayag, bisag wala na siyang tema gipamahayag man niya Mr. Moderator. Okay, actually second sa akong nadungog, nasulti gina niya. So Okay, para bago na lang moderator. sige, sige. Ito bago na lang. So asa daw nauna ang Romano Katoliko ug ang Biblia. Ang una na mao ang simbahan. Kanang simbahan Romano Katoliko ginganlan na ng simbahan na sa 1054 Anno Domini, pero ang simbahan nga wa panganli una gyud ang simbahan aya ang Biblia ngano man kay ang taga-simbahan man ang sakop man sa simbahan mo ay nagsulat niini. Kunya sa diyang nanudlo sila wala dili pareha sa mga pastor uban nga nanudlo-tudlo nga nagkamit og kapitulo bersikulo. Nya sa tupa kanang mga naguna ang Biblia aya pagsimbahan ang delikado na protestante na mo nitubag. Okay, next question. So asa man nimo mabasa sa Biblia nga nag-una ang simbahang Romanong Katoliko sa Biblia? Na ba kay mahatag nga sita, sir? Okay, natay mahatag nga referensya kay sumala man pud sa referensya ang atpang Objection, Senator. May object ko gamay sira. Sige, Ang objection. una nimong ipapatuod Biblia, napakos Biblia ng tana, hulat sa ka sa referensya kay klaro man kay nga Biblia mo ang una. Oh, mo nang ginha ko ng utana sa Biblia. Matog mo una ang simbahang Romanong Katoliko kay sa Biblia. Asa man nimo mabasa dinha sa Biblia kung nag-una sa logic man gud kung nag-una ang Romanong Katoliko nga simbahan, nasulat yun na sa Biblia. Kay ulahi man ka ang Biblia, asa kapitulo bersikulo sa Biblia nga nasulat ang Romanong Katoliko. church siya. Kung katong Orthodox ginganlan po og Orthodox aron ma-identify nga Eastern Church. Pero wa na nagpasabot nga wa pay simbahan. Diya na wa pa nganli pero gauna ang simbahan nga wala nganli kay sa Biblia. Munang ulahi ang Biblia kay sa simbahan kay siya may nag-compile pinaagi sa mga konsilyo, Council of Hippo, Council of Nicaea, Council of Trento, pinaagi sa mga konsilyo na tibuok ang Biblia gisalikway ang ubang mga libro. Okay, next 27 ka question. libro sa New Testament ang gipili. Muna ito ba? Okay, next question. 1 minute na lang, 1 minute. So sa ato pa sir, kay matud ka una man jud ang Romanong Katoliko kay sa Biblia. Sa ato pa sir, nagkuan man kag referensya. Naman kay referensya sa 7 edition World History matud dinhi Orthodox Church ang una kay sa Romanong Katoliko. Nasayop ang imong pagsulti ron nga nauna ang Romanong Katoliko nga simbahan kay sa Biblia, yes or no? Okay, tubag. Nasakto ang referensya pero ang imong pagsabot doon na nay konteksto, doon na nay saktong pagsabot. Ano man kay kada silang duha usa pa na mo nang nay term nga schism. Kay kung wala pa ng word nga schism, mo tinuod og tag-una ang Orthodox. Pero namong schism meaning to identify the Western and Eastern ginganlan og Roman og Orthodox. Pero sakop na sa simbang Katoliko niya. Ikaduha pod, mao nay nag-compile sa Biblia kay ang mga konsilyo, ang pagbutang sa kapitulo bersikulo, ang simbahan man dili man ang Seventh-day Adventist, igo lang man mo namunit og kamo anak ra mo ni protestante nga Martin Luther. Kay mingon Martin Luther di ta kadawat og Biblia kung wa pang simbang Katoliko. Okay. Actually wala naman tay oras. So ihatag na nato ang time sa negative side sa iya nga pagguba sa mga pagpabarog sa affirmative side. So 10 minutes. Ready na? Okay. Omnibus contectum es contrate non derigitor et omnem linguam resistente tibet judicio de cabeza credita servorum domini et justitia iorum apod ministit dominos. Taad ka na ni Jehovah nga to ni Isaias, sadyang si Isaias nakig bugno usab sa katarungan sa mga baka. So muna pangahigala mga kaigsunan nga ang una natong pangutana niya ato siyang ipangutana nga kay imo mang ipamatud-an premise kayo mang ipamatud-an nga dili sula eskriptura or Bible alone ang panudlo ni Kristo mga apostoles nga mao'y basihan sa matuoran sumala sa Biblia og referensya. Kung wala tay basa litra por litra nga ingon si Kristo og apostoles nga sula eskriptura Bible alone ang basihan sa kamatuoran, ang unang pangutana naa ba pud tay mabasa litra por litra nga si Kristo nag-ingon nga dili sula eskriptura ang tubag niya wala. Di ba? Dili na sa payan gubon ang guba ng daan. Karon ikaduhang pangutana.
Miyana na po siya. Ang ikaduhang pangutana, may premista. Si Kristo o mga apostoles sa ilang pagpanudlo, nagdala ba o nagamit sa ilang encyclopedia, CCC o tanang dictionary, mga book sa Romanong Katoliko, gigamit sa mga CFD karon? Nagdala ba o wala? Ang sa itubag niya? No, wala. Oh. Ang iyang tema karon, bisag daghan ka siyang giagay ang mga text of mga referensya. Una, ikaduhang tubag, wala na. Tumban pati mo ning hapla naman eh. So sa ato ba, klaro ang tataw, ngaming apong siya nga, wala day nagdala silang Kristo, silang Pablo, silang mga apostoles o encyclopedia, CCC, nga ilang gigamit karon sa pagpamatuod. Ingon man siya no, o dili na to na asal, kung sa pamay itong bungkago na yun, gamit pa batag bungkag, ay nga, wala naman eh. Sabi ninyo, kana bita kuminto nga, hapla ng daan. Ang Seventh Day Adventist, maluoy na mo tunog-tunog, oy. Muna nga, ikatulong pangutana, unsay tubag niya? Ning premista. Si Kristo mga apostoles sa ilang pagpanudlo, gatudlo ba silang magisterium o tradisyon sa Roman Catholic Church aron matinuod ang imong tema? Maingon po siya, no? Utaon pa ba na ninyo pagpabarong nga ang isin sa inyong pagpamatuod nga dili sulat scripture aron i-insert man ang inyong mga encyclopedia inyong magisterium? Mao na ang main premise ana. Anya ang kunon ninyo ng tradisyon sa unang Tesalonika ang kunon. Lantawa inyong tradisyon oh, dili na kana inyong tradisyon na inyong Biblia oh. Naklaro na inyong Biblia. Oh, kani nga Biblia. Kaklaro na ang inyong tradisyon dili makatabang kung isagol dito sa tradisyon. Agohoy. Muna nga sa tulo ka pangutana, sa tulo ka tubag. Marag luoy nang fugay ato pa yun yatakan nga wa naman eh. Oh, tandawa ha. Atong basahon silang Biblia og nag kanibang ilang tradisyon. Uyon ba ni dito sa tradisyon sa mga apostoles? No, sa ganito ha. O dahil napili ito, kadali lang. Muna nga, nining kagabiod mga higala mga kaigsunan, mura dyan na akong gipaabot niya nga unta mo ingon siya yes nga nagdala silang Kristo og encyclopedia, nagdala og CCC, nagtudlog magisterium din ha taron sa magisterium kay kahimuot kay na nga si Kristo kung nagtudlog magisterium din sa Mateo nya pangitaag asa nagbitbit asa mabasa Mateo 20 Mateo 28:20 kuno nya miabot siya nga si Kristo kuno magtutudlo magisterium yo wa siya mahatag asa basa nga sitas ka si Kristo magisterium o dala akong basahon na Matthew City footnote city nagingon oh dili kayo makatabang kung isagol nato ang tradisyon sa mga Katoliko o tradisyon sa simbahan unsa ning simbahan nga gitudlo dinhi gitumong ni sa simbahan sa buhi nga Dios nga gidalas mga apostoles nagpasabot kung ang tradisyon pa ning gibarugan ni Sir Rucham dili makatabang na nya usaon man ninyo kung inyo na ang kuno ng tradisyon nga sa mga apostoles oh karon padayon ta di ba tulo ka pangutana siya na mismo nag-irok sa iyang presentasyon no karon ako siyang ipangutana nga sir premise sa Juan 5:39 nag-ingon ba din na si Kristo mismo you study the scripture because you think that in them you will find eternal life and this very scripture speak about me so nangutana ko nga unsay na ba kay background unsay kahulugan sa scripture sa Greek kay sa una niya presentasyon mana siya nga ang original kuno nga scripture Greek man daw sumoto nga abi nako nakabalo siya di nangutan ako nga unsay background sa scripture kay sa kasulatan ingon magod si Kristo nga nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha niini makaangkon kamo sa kinabuhing dayon English scripture. So kung imo na i-research dito, grabe. Mo to atong gihatag ang Greek sa scripture grabe. For the sake of argumentation nga ang tanan nga mga inosenteng tao nga wala nakatuon sa Biblia, aron makaibalo nga ang scripture ba nagtudlo ba na sa CCC, nagtudlo ba nagmagisterium, nagtudlo ba na simbahan sa Romanong Katoliko, nagtudlo ba na sa ilahang mga encyclopedia, aron ang tao makabalo ba, aron mahubaran ang tao sa gapos nga wala sila nakahibalo unsay meaning sa scripture or grape, asa siya nakatunong. Nan karon kung imo i-research ang grape, wala jud na siya nagtumbok nga nag-ingon diya nga nagtudlog magisterium, nagtudlog CCC, nagtudlog encyclopedia, giangkon na niya daan nga wala din nagamit si Kristo mga apostol sa encyclopedia nila, CCC nila, miingon siya nga wala di ay.
Na unsa-unsaon pa man ninyo? Kay timan mga inosenteng tao ning kagabion nga naglantaw sa live. Nganong gipamatutan ni sa mga Romanong Katoliko nga si Ibdi nga dili sula eskriptura or Bible alone kay gusto sila nga i-insert nila ang ilang magisterium, i-insert nila ang ilang simbahan, i-insert nila ang CCC, i-insert nila ang encyclopedia. Munang dapat ikaw ug ako makabalo ka unsa ang punto sa scripture ug asa ka nakapunto aron ikaw ug ako masayod sa kasulatan. O di ba mingkisi-kisi siya na siya wala man ta nag-istorya tinuod bitaw na wala. Pero kini nga isyu karon, karon. Nangutana bitaw ko nimo nga mingon ka nga asay una sa simbahan o sa Biblia kay matud pa nimo ikaw man mismo nag-ingon nga kung walay simbahan Katoliko walay Biblia. Pari ba pag-ingon nga kinsa kay una sa imong inahan ug ikaw? Moingon ka nga akong inahan syempre ulay ko kay anak man ko. So sa ato pa kay giangkon man nimo nga una ang inahan, usa ang anak, di sa ato pa giangkon man nimo nga una ang simbahan ulahi ang Biblia. Sa ato pa buka nga naanak ang simbahan manong Katolikos Biblia nasulat kay kamo man kaitag iya sa Biblia unya maingon magangaway mabasa namo na ni ron wala nga sa tanan nga mga kaigsunan inosenteng mga kalag nga unta inyong i-review ha unang pangutana kung wala tayong pasa litra por litra nga si Kristo nagtudlong Bible alone, mabasa ba po nato nga wala siya nagtudlo? Matod niya, wa po daw mabasa. Ana nga punto, tablame. Kay kung mangita siya nako karon siya pag-cross-examine nga, mabasa ba nimo nga si Kristo mga apostoles nagtudlog sula eskriptura? Wa nagapos naman siya kay daan naman siyang miangkon wa po'y mabasa litra por litra nga si Kristo nag-ingon nga dili Bible alone. O tablam yan ang bahina. Pero pag dito na nga nag-ingon si Kristo nga kamo nagatuon sa kasulatan dapat makahibalo unta ka kasi ipdigog ka no. Anong kinahanglan man mo ingon ka nga wala na to nag-discover ka kanang scripture o sa original script na graphic nagtumbok na siya sa daang testamento, nagtumbok na siya ni adtong tawag nang gitun-an nila ni Pablo. Lantawa, ingon ka nga wala nagamit og Biblia. Kani nga Biblia lantawa ha. Unsa may imong pagsabot ani ron? Nag-ingon ba sila nga nagtudlo sa encyclopedia? Wala oy. Daraw, ako kung basahon na. Sa Marcos 1:21 footnote, bantay, nag-ingon siya ang sinaguga balay alampuanan sa mga Hudiyo masabado. Magtigom sila dito aron pag-awit og mga salmo og pagbasa sa Biblia. O nagbasa man lagi Biblia. Ya, wala man lagi na to na mabasa din nga. Ang sinaguga balay alampuanan sa mga Hudiyo masabado magtigom sila dito aron pag-awit og mga salmo ug pagbasa sa CCC, pagbasa sa mga encyclopedia, pagbasa sa mga Biblia ang nabasa din niyo. Na unya unsaon man niyo pag reconcile ninyo ani karon sa pangutana pa lang gani sa tubag ikaw na mismo nagbali sa imong mo ganina ang usa ka unod daghaglamas pero ikaw na mismo nagtunog-tunog sa imong lamas, daghan kang ipanggamit, bla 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 nya imaniman. Ang unang pangutana naaba tay mabasa litra por litra nga si Kristo nagtudlo nga dili sula eskriptura, matud nimo wala. Ang sunod nga pangutana sa pagpanudlo ni Kristo og mga apostoles nagdala ba sila CCC, mga encyclopedia, mga ingon ka wala. O di ikatulong pangutana si Kristo og mga apostoles sa ilang pagpanudlo nagtudlo ba sa magisterium o tradisyon sa Romanong Katoliko, matod mo? Wala. Now, taon man nato karon kung atong basahon din sa Biblia, ang tradisyon sa Romanong Katoliko dili makatabang sa simbahan. Kinsa nga simbahan ang gitudlo na? Simbahan sa mga Hudiyo. Okay, time. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa pagguba sa gipabarog ni Brad Rockcham sa iyang tema. Karon ato nang ihatag ang pagbalos nga mga pangutana sa pagguba sa maong tema. So 10 minutes start. Okay, salamat kay moderator. Madungog pa ko moderator no? Dungog grabe. Okay, salamat kayo. Okay, igsuong Jason Torno. Uyunan nimo karon ang imong Biblia nga gihuptan karon kanang gitawag ninyo sula eskriptura kana nama may Biblia dunay 27 ka libro sa New Testament. Uyon ka dili. Clarification balik daw palihog save day sa imong pangutana.
Okay, sumala sa tema nga sulay eskriptura kung Bible alone kay naamang kay Biblia diha sa imong gihuptan. Uyunan nimo nga ang Biblia nimo diha karon nga dunay 27 ka libro sa New Testament. Uyon dili. O yun, ay 27 ka kuan. Okay, very good. Sa yung testament. Okay, very good. Okay, using the sulay eskriptura kay mao man ang inyong ining tinuan. Asa mabasa sa Biblia using your sola escritura ang gipili dunay gapili sa 27 ka libro nga 27 ka libro ang pilion taliwala sa mga 300 kapin ka mga libro. Asa mabasa using the sola escritura Bible alone? Amot ni tubag ha. Buhat di ba na theoretical ang tubag ya. Ako nagkang ipangutana ganina kung doon na may babasa nga si Kristo nag-ingon nga dili sula eskriptura. Sa ato pa ang akong tubag sama nga tabla tawa kay mabasa wa po ko yung mabasa. Oh. Natubag ang pangutana. Okay, kay wa man lagi mabasa. Sunod nga pangutana. Matud nimo kaganina nga ang simbahang Katoliko si Kristo wala gadadalag si Sisi wala gadadala og kini encyclopedia o uban pang mga libro. Di amay libro ninyo kining di amay Holy Bible ninyo kining na dunay SDA nga logo sa pahina 187 na matud pa. One of the gifts of the Holy Spirit is prophecy. This gift is an identifying mark of the remnant church and was manifested in the ministry of Ellen G. White. As Lord Messenger, her writings are continuing an authoritative source of truth. Ang pangutana. Sola eskriptura ni or naapoy libro di ay nga si Ellen G. White nga inyong gituan. Tubag. Objection, Mr. Moderator. Objection. Palasi ang tana tungod kay wa man ta nagisgot sa sinulat ni Inuay sula eskriptura ba. So ang akong gisupak dinhi nga ingon ka nga dili so wala ko nagkuan dire nga ang sulat ni Ellen White na apel. So, palasi reasoning panaya Counter objection, moderator. Sige bro. Counter objection. Matud niya moderator, mabitan ng utanan ako kay related to the topic kay nag-mention ko sula eskriptura according to sa kang Jesus Torno. They believe matud pa sa ilang libro nga kining Bible study guide nga as a Protestant we believe that the sula eskriptura Bible alone as standard of faith. Matud pa nila ang pangutanan nako kining sa Holy Bible is the logo nga diri is the logo sa pahina 187 nga matud pa dinhi as Lord Messenger her writing are continuing an authoritative source of truth. Tinuod ba ni naa ba ni Biblia ang sinulat ni Ellen G. White? Naawa. Okay, ako sumala sa tema do na may gibutang diya nga Biblia o referensya. So Brother Jason dito siya nagkuha siyang pangutana sa referensya. So atagal na po nato og time sa ang iyang mga pangutana. So ang pangutana bro, ibali pangutana bro. Okay, ako balik ko pangutana. Kay di believe, Seventh Adventist believe the sola escriptura kun Bible alone. Akong pangutana do na may suwat si Ellen G. White sa pahina 187 matud pa niya manifested in the ministry of Ellen G. White as Lord Messenger. Her writing are continuing an authoritative source of truth. Ang pangutana, kini iyang writings nga gitawag og authoritative source of truth. Naa ba ni Biblia? Yes or no? Naa na sa Biblia kay pag-ingon nga dili mo kaog kaning baboy gitudlo ng Ellen White. So dili mo pasabot nga iyan ang nasulat din ha nga siya ang among ang iyang doktrina ang isunod. Ang gisunod namo unsa ang nadiskubre ni Ellen White nga doktrina gikan sa Biblia kang iyang mga tinulat nagkuha man gihapon nagkahibalo gikan sa Biblia. So mo nga sula eskriptura gihapon mi kay kami nagatuo nga si Ellen White dinha gihapon nagkuha sa pagtuo din sa Biblia mismo. Gihapon. Okay, next question. Follow-up question sa mao gyapon nga pangutana. Mato din
As Seventh-day Adventist ko no, sola escritura kun Bible alone. Yung matod diri as Lord Messenger, he writing, continuing an authoritative source of truth. Ang pangutana, kini bang sinulat ni Lingold White naa ba ni napasok sa Biblia, naa ba libro si Lingold White diha sa Biblia kay sola escritura man nga mao'y kuhaan na to, Bible alone lang. Naa ba ni sa Biblia yang sinulat diha libro ni Lingold White sa Biblia? Yes or no? Tubag lagi nako, tubag nga ang first information nga gikuha ni Illinois sa Biblia, mo so Objection, moderator, objection. Objection. Categorical akong question, moderator. Yes or no? Tubagon sa niyag yes or no? Okay. Okay bro. Yes lagi kay ang sulat ni Illinois sa mga libro gikot gyapon sa Biblia. So ang kanang tanan nga gisulat ni Illinois nga pagpadasig sa mga miyembro, iyan ang gikot sa Biblia. O mo na nga si Illinois ang tuong gyapon siya nga sulat eskriptura unya sama pa og kanang tubod bag iyang gikalos ang knowledge gikan sa Biblia mo na nga tinuod. Okay, okay. So, next Okay, question. next. Okay. Matud nimo ang mga apostoles imo manggiyunan ni kay gisupakan ni kining dili eskriptura nga akong ipamatud-an karon. Si San Pablo nagtudlo diha sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 8. Namatod pa ni San Pablo ingon nga si Janes og si Jambres misupak kang Moises karon. Using your sola eskriptura asa man ni gikuha ni San Pablo sa eskriptura sa Old Testament, asa dapit sa Old Testament na to mabasa kining gitudlo ni San Pablo asa sa Old Testament kay sola eskriptura man ka asa. Tubag dili ang kategorikal na no ang tubag dili sa tanan nga mga verbal nga gisulti ni San Pablo gikot sa Old Testament nga nakita nilang Pablo og ilang gisulti og nasulat sa Biblia dili lang kay ang daang testamento gitawag og sola eskriptura kung dili old og new mo na kung mangita gani kag asa gikot dili sa tanang panahon nga gitudlo nila sa Biblia. Objection, moderator. Kadyot lang bro, nag-confess sa iyahang kuan. Dili man kategorikal. Okay, objection, moderator. Objection. Okay, objection bro. Okay, akong pangutana, where? Dili, how? Akong pangutana, klaro, moderator, where? Asa? Dili kay giunsa. Ang yan to ba giunsa man? Akong pangutana, where? Asa diha sa Old Testament nga gikot ni San Pablo kay sola eskriptura man dapat sola scripture Bible eskriptura lamang lang. Oh, dapat lang asa where? Asa nga gikutlo, asa nga gikuha sa Old Testament kanang sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 8. Counter. Okay, counter bro. At ako laging to bagong naminaw ka di sa tanang verbal gisulti nila sa apostoles din sa New Testament gikutlo or nakutlo din sa Old Testament kaya hindi lang matawag ang Old Testament kung wala ang New gitawag na siya Old og New Biblia mo ng Bible alone me. So kung mangutan kung asa nga gikutlo mo gani na nga sa panahon nila Pablo actual nila nga na-discover ang ilang gisulti aron pagpadasig unta dili unta himuon ang satop nila ni katong imong giingon dili man Old Testament ra ang matawag og Biblia para namo kay old og gitawag na siya Biblia mo nang Bible alone me. Mo ang senaryo diha. Tubag ang pangutana, sunod nga pangutana. Okay, next question. Okay, uyon day kakaron nga nanudlo po day ang mga apostoles without putting the soul scripture. Dili po yun, kaya wa man nimo nasabi ang tubag. Ang akong giingon, sa panahon nilang Pablo, ang tanan nilang gikot dito sa kanang gitawag og grape. Ang grape nagtumong na sa Old Testament. Sa Old Testament sa panahon nilang Pablo, dunay mga aktual nga ilang gisulti din ha nga aron ka kuhaan og pagtulon-an sa mga taong magbata. Mo nang pag-compose na sa Biblia, nahimo na siyang Bible, old og new, mo nang kaming mga Seventh-day Adventist pati si Ellen White, Bible alone. Wala mi nagtudlog si Magisterium ug tanan nga encyclopedia nga gitudlo ninyo. Katubag ang pangutana. Okay, next Okay, question. next. Matod nimo sa dakong kalipay og pagmaya atong gikasabutan kini sumala sa Biblia og sa referensya. Unya misupak man ka nga Biblia dili kay Biblia lang imong gisupakan karon. Anong miuyon man ka Brad Jason Torno nga sumala pud sa referensya nga Bible sola eskriptura man unta. Nganong miuyon man ka sa dakong kalipay nga imo man gidawat nga sumala pud sa referensya atong kabot.
Tubag. So, kung giuyunan kay matukoy man ko nimo mihangyo man ka ya amigo biata. O akong giuyunan kay syempre dili man ko gusto maguba atong relasyon amigo man ta. Ako pang giuyunan kay kana laging friend man ta. Natubag ang pangutana. Okay, next question. Next question, Okay, moderator. next. Okay, next question. Matod pa silang Bible study guide. As a Protestant and the Seventh-day Adventist, we rest on the principle of sola scriptura, the Bible alone, as the standard of faith. Matod pa nila. Naaman sa chapter komentaryo ni Martin Luther nga siya usa ka protestante unya mingon siya nga dili ta kadawat o wala tay knowledge sa Biblia kung wala pang simbahang Katoliko, wa tay Biblia karon wala pa ang simbahang Katoliko. Uyon ka di Di jud ko uyon kay ganina napalpak naman kami ingon ka nga ako kang gipangutana asa man kay unas Biblia o Romanong Katoliko. Walay ingon man ka nga walay mabasa nga litra nga una ang simbahang Katoliko manunin ko. Okay. Uyon ana ko mismo gabalik ang imong argumento natubag ang pangutana. Okay, next question. Asa man mabasa sa Biblia using your sola scriptura kung Bible alone ang kinsay gabutang sa kapitulo bersikulo sa Biblia? Asa nato mabasa using your sola scriptura kung Bible alone? Asa nato mabasa sa Biblia? Objection Mr. Moderator, wala mi nagtopic kung kinsay nagbutang kung kinsay wala nagbutang. Focus lang siya sa iyang argumento nga dili Bible alone ang ato ang tema. Mo na akong objection Mr. Moderator. Sige bro, counter bro. Okay. Okay, counter bro. Counter. Counter ka o mo pangutana? Sige mo, sunod ako pangutana. Okay. Uyunan nimo Mr. Amigong Jason Torno nga ang mga apostoles kaniadto nagtudlo gid sila ang ilang panudlo nila sumala gyud sa Biblia lang kun sola scriptura. O yun ka dili. Tubig piliw. Uyon ko kaya ako bang ipangutana kini nagdala pa sila og encyclopedia nagdala pa sila CCC ingon man kag wala di sa to pa ikaw mismo mi uyon gawa sila nagdala ana mo nang ang ilang gigamit kanang gitawag nga grape unsa ang grape nagpunting kana sa Old Testament unya paghimo nagbuo sa ilang verbal nga mga pagsulti ana sa New Testament nahimong Biblia. Natubag ang pangutana. Okay, next question. Mingon man ka nga miuyon ka nga ang panudlo sa mga apostoles sumala gyud sa Bible alone kay dili ko kapag wala na ko nang tudlo ang mga apostoles o nagamit og encyclopedia karon pangutana. Doon na may gitudlo si Judas Tadeo diri sa iyang bersikulo 9 mingon siya si Miguel og ang pangulong anghel wala gali maghimo sa ingon sa iyang pakig-away sa yawa. May tungod sa naglali sila may tungod sa lawas ni Moises karon kay nanudlo man si Judas Tadeo ni kay using the Bible alone kay mayon ka Bible alone lang sila karon asa man niya gikuha using the Bible alone kining panudlo ni Judas Tadeo kay mao man kani panudlo sa mga apostles Bible alone asa man niya gikuha sola scriptura using the sola scriptura asa Tubag. Mali ang tubag ha. Sa ako nang giingon kanina sa aktual nga gipangsulti mga apostoles ana nga na-record na sa New Testament verbal ang ilang pagsulti pero kung moingon asa gikuha dili na naityo asa gikuha kay ang New Testament gihimo moderator. Objection bro. Yeah, objection. Okay. Objection moderator. Ang akong pangutana where dili how. Ang iyang tubag how man. Where akong pangutana asa ni gikuha gikutlo nga using the sola scripture kon sola scriptura dapat ang mga apostoles makabalo jud ka brad kung asa nila gikuha ni nga scripture kay sola scripture man matod dinyo sola scripture man mo asa man ni gikuha ni Judas Tadeo. counter to. Counter bro. Kung gipahuman lang ko sa akong tubag, miingon ko nga kanang sa panahon anang pagistorya dili sa tanang panahon nga gikuto nila kung dili aktual nga panghitabo nga makuhaan og kahimuan sa mga magbabasa sa New Testament. Mo na nga dili na ingon nga sa tanan nga gisulti nilang Pablo nilang Lucas kinakutlo kanunay nila dito sa New Testament. Ang kanang pag-ingon ng mga sola scriptura ang old ug new karon nga among gituan nga nagtudlo sa kaluwasan mao na ang Biblia. Ingon din sa inyong libro o sa inyong Biblia nga matag Sabado ang ilang gibasa Biblia mo na ang sola scriptura wala naghisgot nga encyclopedia natubag ang pangutana. Okay, one last question Counter bro. objection moderator wala man ko nag-ingon nga Biblia okay man ko ng Biblia pero naamay lang kana kitawag og alone mo na kung pangutana karon kay alone man naa sa bersikulo 9
Kay mikutlo man gyud ni si Judas Tadeo asa man ni nga sula eskriptura niya makaplaga nato ang iyang gikutlo. Kay sula eskriptura makapanudlo sa mga apostoles asa man ni sa scripture. Okay, pangutana tayo mo bro. One last question. Okay, ang tupag. Sa ako na laging giingon gibalik-balik nga aktual na nila nga pagsulti aron na record sa New Testament og nadala na dinha sa Biblia nga Old New Testament og old time man ang Biblia. Manang kami Bible alone. Wala ikaw ra may nag-ingon na nang lang. Okay, last question bro. Okay, sige last. Last question. Kay di man kauyon ganina bro Jason miingon ka man ganina nga dili gyud ang simbahang Katolika ang Roman Catholic Church ang nag-compile sa Biblia. Ang pangutana, kung dili ang simbahang Katolika or the Roman Catholic Church pinagis konsilyo, kinsa man dihay ang nag-compile niini? Kinsa? Objection Mr. Moderator, Truman pala siya ang akong kaatbang kay bisag i-review ang video. Wala siya nakaingon nga nag-compile. Ang yang giingon una ang simbahan kay sa Biblia, moto ng utana ko. Mao na akong object nga Truman pati ang akong kaatbang. Kay wala mi nagisgot nga kinsa ang nag-compile sa Biblia. Nalayo na siya sa tima. Okay bro. Kay urot na bro. Napay 30 seconds. 31. Okay. Naa may 70 Adventist bro Jason Torno nga si Jerwin Rosales, matod pa ni Jerwin Rosales, wa pa lang dugay kay ang ilang debate ni Eugene Gapo nga si Kristo dili Bible alone litok yun ang 70 Adventist. O yun na nimo ni nga 70 Adventist dili. Objection Mr. Moderator. Wala may nag-topic dili gi-apil na mo ang uban. Among topic kabahin ra namong dukani. So kung unsa may gipot sa uban din ha nga mga debatidor, akong respeto na sila kailangan ng idea. So ang kuha na sila yung pangutana siyang timaw dali na mong duha di o barog na lang siya. Muna ako objection Mr. Moderator. Okay, Council Objection Moderator. sige, Council sige. Objection. Nagtudlo gud ang 70 Adventist nga sula eskriptura dunay 70 Adventist nga nagtudlo usab nga dili Bible alone si Kristo. Asay tinuod nila ani si Jason Torno o si Jerwin Rosales. Sumala sa iyang objection bro, wala man ta nagkuan og kumbaga lahi ba ang tao og kaning pagsabot o pagkuan. So ang iyang gi-objection na dili lang mo gamit og laing tao para ikuan kung kinsay sayo o dili. Sige, salamat. Salamat Salamat, pangutana bro. Sige, last na lang bro. Ay ato na to, pa may 29 seconds. Okay, salamat kayo Mr. Moderator no. Doon na po tayo mabasa explicitly Jason Torno using your sola scriptura kay Bible alone man. So naagid sa explicitly nga si Kristo nanudlo sumala gyud sa Biblia lamang yes or no? Okay. Objection Mr. Moderator. Ang akong concern Mr. Moderator nga ganina ako na nang gitubag nga ako siyang gipangutana kung doon na may mabasa sa Kristo nagtudlo nakita ba nga dili isura eskriptura mato niya wala so ingon ako ganina tudlami ana iyang gipangita wala siya mabasa wala ko koy mabasa pero nagbarog mi pinaagi nga natingon si Kristo nga kamo nagatuon sa kasulatan kay kamo nagtuok niya makakaplag kamo kinabuhi niya kanang scripture mo na grabe nag-focus na sa tiya muna kung objection Mr. Moderator. Okay, actually wala na oras. So 10 seconds naman lang yun siya. So, ihatag na nato sa imuha na may rebuttal niyo, di ba? 10 minutes gapon. Okay. Moderator. So ihatag na nato sa affirmative ang iyahang rebuttal sa iyahang pagpabarog. 10 minutes ready na. Sige bro. Mga rebuttal bro. Pila ka minutes ang rebuttal bro? 10 minutes. 10 minutes sir. Okay. Salamat kayo. Sige, inig tayog niyo bro. Kita may una si Ikaw. bro dito. Rebat pa sir. Rebat pa sir. Kanang Tepsa, rebuttal naman kanila last naman yung stand no. Dili.
moribat pa ka sa akong presentasyon tapos mangutan pa ko mo ikaduha mo presenta Okay, mo ko sige, anak, day. Okay, sige, ana day. So, sige, salamat kayo. Once again, salamat kay moderator, no? Kita na to nga, dili magpulos ang Bible alone kun lang Biblia lang. Okay ron ta Biblia. Kay mo bitaw na ang dagan sa tinul sa atong pilangga nga si Jason. Biblia wala na gyud siya naingon nga lang Bible alone. Ano? Permiro atong nabantayan niya nga Biblia way pa problema. Juan Kapitulo 5 versikulo 39. Wa gyud na ni kingon si Kristo nga kasulatan lang. O kanang lang diha ta mo supak ngano man. Wala na nudlong mga apostoles og si Kristo. Labi ng mga sumusunod og Biblia lang. Ngano man? Kamatinudanon mga sa tinuoray mga moderator sa mga kaigsunan to karon naminaw karon bisan sa atong pinangga nga moderator dungog kay sa atong mga standard reference niya ang atong mga early fathers kani adtong mga kaigsunan bisan ang mga sumusunod sa mga apostoles diha nasa ikaupat nga siglo, ikatulong siglo, di mo gini ka hatag tanawa siyang ribatal unya, di ba? Di gini ka hatag og kining mga early fathers gikan sa 2nd century, 1st century nga nagdadalag Bible ba, nagkutlog kapitulo bersikulo o nagsulay skriptura, wala tay madawdaw ana. Pero ang mga early fathers, mga Christian, ang uban nga santos pa nga wa gyud kabasa sa panid sa Biblia, no? Kahupot og Biblia kay kani adtong panahon na dili pareha kanato karon nga daghan ng imprinta. Ang imprinta na nigawas na nasa tuig 15th century around 1465 to 1456 to 65, no, katong sa Gutenberg's printing. Ang Biblia kinamot pa gyud sa una mo na nga dili sila Bible alone kundi naa ang gihuptan nila ang kining oral teaching ngadto sa uban mo bitaw ng Roma kapitulo 10 bersikulo 15. Kay si San Pablo ning mamatuod man diha sa ikaduhang sulat niya diha sa Tesalonica, ingon siya nga huptin ninyo pag-ayo ang atong tradisyon, pinaagi wali og sa iya pong sinulat epistle. So naay kanang panudlo ang mga apostoles nga dili kay Biblia lang. Hinuon mo quote sila og scripture pero dili kay lang. Kay kung mingon tag ang mukutlo sa Biblia ra gyud wa nay lain kay ang mga apostoles wala nagdadala og CCC, wala nagdadala og kining encyclopedia. Oh, so sama ron nga ingon na bro Jason nga nakasakay ba og bao-bao si Magellan. Kabalo man kita nga wa pay bao-bao. Wa pa po'y encyclopedia to panahon. Kundi ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang panudlo ngadto sa mga apostoles, relay ba, handed down by the apostles, then itudlo ko sa uban. Mateo 28:20. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo. Wala mingon si Kristo tudloi sila, sumala lang sa Biblia lamang. Sumala lamang sa Biblia. Kung Bible alone wala. Ngano man, bisan sa panudlo sa mga apostoles, bisan akong gikutlo ganina ang 2 Timoteo kapitulo 3. Tudling utso. Nga dunay gihisgutan si San Pablo diha nga dili gyud nimo makita kung naggamit ba sila sulay skriptura. No. Pinagig tradisyon, nadungog nila na nabati nila, nasagap nila nga balita ug ilang gihuptan ug ilang gitugan sa katawhan. Mo na siya gitawag og oral teaching. Dili na siya written teaching, written nga kanang gisabot ni San Pablo kay ang Biblia written man na. Pero dili ka focus diha. Kay di mo na motingog Biblia, ang simbahan man mo imutudlo, mo interpret namo na sa 1 Pedro kapitulo 2, 21 ba na nga dunay lisod sabton ba? Naa sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 21. No? 2 Pedro 3:16 ba na nga dunay lisod sabton diya mo na nga ang simbahan mo cooperate gyud siya gyud ang gitahasan kay pinagis lamdag sa Espiritu Santo mao man siya mutugan mo hatag og katinawan. Dili kay Biblia lang nga basa tag Biblia. Ngano man si Martin Luther tugan si Martin Luther nga wa pang simbahan di ta makabaton og Biblia, di ta makahupot, di ta kabalo ni Kristo. Mo na nga mingon si Saint Jerome, si Santo Hieronimo nga mao'y mi translate gikan sa Greek Aramaic ngadto sa Latin. Mingon siya nga know the scripture and you know Christ. Wa gyud siya mingon nga know the scripture alone and you know Christ. Wala ganang lang kung alone panudlo sa mga apostoles mga kaigsunan niya pinagis council sa simbahan mo lang di katugan siya kinsa compile kay likay-likay man sila kay masuta man gud sa kapaysayan mo na nga Biblia dili igo tanan nga ikatudlo nato nga kumpleto tanan diha nga matubag nato ang panginahanglan sa katawhan. Like for example
Dunay mangutana nato giunsa man naunsa man pagkamatay sa mga ah, apostoles, no? Ando si ka apostoles na batay mabasa da letra por letra giunsa naunsa pagkamatay si San Pedro tanang mga apostoles wa tay madaw-daw diha. Unya pinagis konsilyo mga igsunan, gipili lang ang 27 ka libro, no? Kay doon na bay ubay-ubay pod nga mga libro. Adili wa gi labot ang Seventh-day Adventist bisan lag usa ka libro ang gisalikway wa gi nakatabang kay naman sa 1863 nya ang nangamahan sa Bible alone gyud ang katog yung amahan nga sa protestante si Martin Luther. Kay ngano man iya ra man gidala ang Biblia. Ang Biblia rin gidala ang simbahan wa na gisalikway na mo na wa na siya magisterium kung buhi magtutudlo wa na siya nagpailalom sa ining autoridad simbahan mo ng protestante, no? Matod pa sa Bible study guide nga as a protestant we rest on the sola scriptura, Bible alone. Nadakan kay mga Biblia kaniadto kung giapil pag-compile sa simbahan ang mga nagkadaiyang mga libro parehaning Book of Jasher ato na mabasa sa Joshua chapter 10 verse 13 nya kining Chronicles of Kings of Israel na nasa unang hari kapitulo 14 wala mo gyud gitibuok diha nga makumpleto na detalyado na mga libro. Isalikway na niya sa Bagong Tugon, Gospel of Peter, Gospel of Barnabas, kadaghang mga libro pero ang simbahan maoy naghanay nini nagpili og nagsalikway atong mga di maong libro og nagbutang og kapitulo bersikulo pinagi sa mga kaobispuhan o kardinalis. Pinagi ni Cardinals Hugo de Santocaro nya nabahin kini sa chapters and verses og Old ug New Testament pinagi sa mga kaparian, no? Responsable usab si Padre Sanctis Pagminos, si Stephen lang kan mga cardinals wala gyud nay dili na protestante kaya protestante igon lang midawat og migamit og kapitulo bersikulo, no, aron tudlo kuno wise mga tao aron mahimo nilang membro. Manay kamaturan ng mga early fathers kani si Saint Gregory of Nyssa nabuhi sa 335 to 394. Matod pa niya, we make the holy scriptures the role and the measure of every tenant. So usa ang Biblia sa simbahan, usa na ang gihuptan, no? Matod pa niya, wag gyud siya mingon siya, we make the holy scripture alone. Kay kanang alone diha dili na panudlo sa mga apostoles kay sa Juan kapitulo 21-25 naa pa may mga gibuhat si Jesus gitudlo nga sinaksihan siya mga apostoles nga wa na matapis Biblia og gihuptan na sa mga apostoles. So bisan sa ilang writing kining itawag og the prophecy of Ellen G. White, no, authoritative source of truth, liman ka na nya ay kung igna nga nanudlo po ng mga apostoles ani ka authoritative source of truth maning kang Ellen G. White, ha? Nanudlo ang mga apostoles aning panudlo ni Ellen G. White kay matud na sola escritura nya nga naman yung Seventh-day Adventist midawat man ni panudlo ni Ellen G. White nga as the continuing and authoritative source of truth. Asa naman ang Bible alone day nawa na kay na napoy truth lain. Si Ellen G. White may gasulat nya mo na nga ni tinggit sa dakong kasayon si Martin Luther mingon siya, we concede to the papists that we have no Bible at all kung wa pang simbang Katoliko. Kanya naasad ni sa katong gihuptan diri mga kaigsunan kaning gitawag nato kuan pod kining reference nato kaganina atong gibasa mo guni ganina na nahali kaning itawag nato Roman Catholicism by Loren Boitner. Matod pa niya, the Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from here. So kanang from here diya ngan lang ginaghirang simbahan kay babae man ni esposa man ning Kristo gud. Niya kung tanaw na po mga kaigsunan ang anid usab sa kasaysayan nga ang konsilyo sa Jamnia pinagi ni Bin Joseph Akiba nitong tuig 90 to 100 AD gisalikway sa mga Hudiyo ang kining gitawag og apocryphal books, no? Kay kumingon gud sola scriptura dapat akseptaron po ni sa mga protestante ang gitawag og deuterocanonical books. Ngano man apil man ni sa Septuagint version nya gitangtang man ni Bin Joseph Akiba sa 90 AD dito sa konsilyo sa Jamnia. Si Bin Joseph Akiba usa ka priest, usa ka hari sa mga Hudiyo nga dili motuo nga si Kristo Mesiyas. Muna ato mga
mga pinangga nga igsunan mga protestante wa mo dawat sa Deuterocanonical books, misunod sila sa tambag ug kanon ni Ben Joseph Activa. Unsa may hinungdan nganong gitangtang man niya kay sola escritura man na sa pinigitawag nato. Okay, time. Salamat kay bro. Okay, daghang salamat. So, padayon ta sa pangutana sa rebuttal ni Brother Yorkcham. 10 minutes gyapon ni bro. Oo. Sige. Okay, sa makaduhang higayon atong pasalamatan sa gihapon sa kanunay ang Dios sa tagias kalamang kay Balong. Mo sir sa imong presentasyon. Sunod akong pangutana sir sa imong ikaduhang presentasyon. Kini inyong Biblia sa Kristohanong katilingban kay imo mang gibarugan ining kagabion nga wala nanudlo ang mga apostol si Kristo sula eskriptura sa kamatuoran. Premise kaning Marcos 1 footnote gi-implement gi-nihil of stats sa inyo mga archbishop nga ang sinaguga pala alampuanan sa mga Hudiyo masabado. Magtigom sila dito aron pag-awit og mga salmo ug pagbasa sa Biblia. Unsa may imong nadungog nga ilang gibasa? Encyclopedia CCC o Biblia? Okay, tubag. Ang ako nadungog mag-awit sila sumala sa kantahon sa salmo pero wala mag-ingon diana nga Biblia lang on Bible alone. Hinon mo gamit sila scripture. Objection, Mr. Moderator. Objection, bro. Objection ha. Ang akong objection na ate categorical Biblia ba o CCC o encyclopedia. Akong pangutana nga ingon ko nga gipamatud-an man niya karon nga dili daw wala nagtudlo si Kristo mga apostoles o sula eskripturas pagtudlo sa kamatuoran. Sabi nila sa Kristohanong katilingban nga doon na imprimatur, akong basahon premise sinaguga ba alampuanan sa mga Hudiyo masabado magtigom sila dito aron pag-awit og mga salmo o pagbasa sa Biblia. Ang akong pangutana, unsa iyang nadunggan, unsa gibasa sa mga Hudiyo sulod sa sinagoga, Biblia o encyclopedia CCC? Muna, encyclopedia ba o Biblia? Sige, bro. Okay, plug. Ang ilang gibasa sumala sa atong nabasa nimo kanina, nagbasa sila sa Biblia o sa mga salmo, nag-awit sa salmo. Wala sila nagamit og kining encyclopedia kaya nang panawa pag encyclopedia. Ikaduha, ang rason og tuyo na wag gyud ka iguan ni kay nganuman wala may Bible alone lang aningon sila nga nagbasa sila sa Biblia lang nag-awit sila sa Biblia lang gigamit lang ay alone wala nganuman bisan kamo Seventh Adventist na authoritative source of truth nga sulat ni Ellen Goldwhite. Okay, next question. Sunod nga pangutana, bago raming kuwas yung nga Biblia lang. Kapakita ba ka o sa 28 doctrine sa legit nga sa among lagda nga nag-ingon din na nga Biblia lang? Pakabasa ba ka ganang word nga lang sa amo ang mga books nga nag-ingon ang Seventh Adventist legit nga panudlo nga Biblia lang? Kanang na-word ka lang, kay imo mang gibalik-balik ganina godo ya imo kung giingnan nga ako'y nag-ingon nga lang. Na ba kay mabasa sa legit doctrine nga doktrina Biblia lang kanang word nga lang. Naa kay mabasa na wala. Okay, tubag. Wala tayo mabasa diha sa 28 fundamental beliefs. Pero doon na tayo mabasa sa inyong Bible study guide nga doktrina gyapon ninyo standard of faith. Matud pa din as a Protestant and especially the Seventh Adventist, we rest on the principle of sola scriptura, the Bible alone as the standard of faith. Naagin mabasa dire sola scriptura. Okay, next question. Sunod nga pangutana, kay imong gipamatud-an kung kagabion nga wala nanudlo si Kristo mga apostol sa Bible alone lang. Dinha sa inyong mga kardinal, naa ba kay doon na ba kay mga books sa inyong kardinal o doon na ba kay naibaw ang kardinal nga nag-ingon na inamin niya mismo ng ang sula eskriptura ay naglalaman ng tamang pangarin? Naa kay kardinal nga nahibawaan nyo na wala? Walay doktrina si man, walay cardinal. Walay cardinal. Muna nga ang sola scriptura dili sold out kay nitugan man yung libro nga ang sola scriptura ang Seventh Adventist we rest on the sola scriptura na the Bible alone. So ang mga apostoles wag na nodlog Bible alone. Amura nga Protestant. Okay, Okay. next.
For clarification, basin ba og mausob imong huna-huna? Usbon ako ang pangutana kay ingon mong kag wala. Kung usbon ang pangutana aron ka ma-sure sa imong tubag karon. Doon na ba'y kardinal ninyo nga nag-ingon nga inamin na ang sula struktura ay naglalaman ng tamang hangarin? Na kay kardinal nga nahibawaan ninyang inyong mga kardinal na o wala? Wala ko'y naibalaan nga cardinal kay basig lahi nga cardinal dili cardinal sa Katolika kay daghan mang tikta pud nga cardinal. So but pa sabot iklaro ha kinsa nga cardinal kay aron suta na to. Okay, Okay, tama next kaya question. may itong wala. Sunod na kong pagkutana, kay matot mo ganina, dito ko balik ka nang maingon ka nga, kung walay Romanong Katoliko, walay Biblia. For clarification sa itong mga viewers ug sa tanang mga inusinting tao karon nga maabdan itong live. Kano sa ay nabuo o nahuman og sulat Biblia unsa nga hindi? Okay, nahuman ang sulat sa katapusan ng libro sa Biblia. Klaro ha, brad? Kana kano sa kay ang among habol ni God ani God kung walay Romanong Katoliko, walay Biblia di sa ato pa, una jud nag-exist ang Romanong Katoliko kay sa Biblia. Mo na amo isig ko karon nga kano sa ay nahuman ang Biblia unsa nga idi ni? Okay, nahuman ang Biblia. Nahuman ang Biblia pinaagi sa mga konsilyo simbahan unya na deklarar ni adtong 405 AD ako maning gibasa kining the New Standard nasa ko ang giyuktan encyclopedia pahina 220 matod pa dinhi dire sa page 220 no. The Vulgate became the standard text of the Western Church. In 1546, the Council of Trent declared the Vulgate to be the official text to the Roman Catholic Church. So 1546, pero nadeklara niya itong 405 pinagi ni Papa Siricius. Okay, next question. Objection, Mr. Moderator, wala ko nang utana o kanang iyang hubad kanang yung Biblia ba nga itong original Biblia nga nahimo jud pag humal sulat ni Revelator. Di ba ang katapusang nagsulat na si Revelator man, yan Revelator. Kanos nahuman pag sulat ang Biblia gikan sa Old ug New. Wala ko nag-ingon nga kanang translation na anang ilahang mga kwan. Kanos unsa nga idi? Okay, salamat og nindot nga pangutana. Ang revelation na nasuwat ni John Evangelist dito sa lugar sa Patmos niadtong 96 to 100 Anno Domini. Okay, salamat. Okay, next. Matong po sa 96 to 180 Anno Domini, sa wala pa na ba ang Romanong Katoliko anang 96 to 180 Domini na ba ang Romanong Katoliko? Yes or no? Okay, yes, naa na ang simbahan pero wala nganli pa ang Roman Catholic Church kay ang kanang term nga Roman Catholic Church to identify man sa Western Church niadtong tuig 1054. So naa nang simbahan pero wa pa siya nganli Roman Catholic Church kay wa pa may schism. Munito bag. So karon ingon ka na ana ang simbahan wala panganli. Ingon manggug kag specific manggug nimo ganina wala man kami ingon nga kung wala ang simbahan walay Biblia. Ang imong giingon ganina ako jud ning gisulat ang imong giingon riyo. Kung wala pa ang simbahang Katoliko, specific nimo ni. Katoliko wala ang Biblia. Karon imong giusab nga kung simbahan. So karon masama imong barugan ani ganina nga imong pagsulti nga ang simbahang Katoliko na ana sa wala pa ang Biblia or kaning imong sulti karon nga simbahan wa panganli. Asa man ani ang una or ikaduha nimong sulti karon? Okay, katong una nako ug ikaduha ni ingon ko sa ikaduha wala pa nganli ang simbahan pero ang simbahan mao ay responsable nga namugna ang Biblia kay mingon man si Martin Luther diha sa iyang komentary sa John chapter 14 mingon siya, we are compelled to concede to the papists that they have the word of God, that we receive it from them, and that without them we should have no knowledge it at all. Muna gingon ni Martin Luther, then napo diri sa 20 kaning encyclopedia kung yun matod pa din nga
The Bible was soon translated into Latin, Syriac probably as early as 150. It appeared on the languages later. The most famous early version was Latin translation, completed in 405 by Saint Jerome. Si Saint Jerome, dili protestante, dili po sakop sa Seventh-day Adventist, sakop si Okay, next question. Okay, sunod nga pangutana. Sa alas 8:54 dinhi ko na curious kaya nga imong tema man gud imong pamatud-an nga wala nagtudlo sa Jesus mga apostoles sa Bible alone. Na curious ko ani imong nalito kunya sa debate man gud dinha man gud ka kitaon or dinha man gud ka pangutan-on sa imong gilito Bro, kunya. excuse ka may bro, kadiyot bro. Ah, I-shorten na nato bro, kaya alas 9 naman bro. sige bro. Shorten na nato. Okay, nalitok man gud nimo alas 8:54 nga gitawag og gi-address og hair tungod kay babaye eksposa ang Kristo. Asa ko nimo mabasa nga si Kristo eksposa babae kay gigamit ang hair? Dili, ang kanang here di referado na simbahan dili is Kristo. Kung kapaminaw ka, matod pa din Hebro. Mahaman ni sa katong Lorraine nato na basa. Adera. Roman Catholicism by Lorraine Buitner, matod pa niya. The Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from here. So ang referado na simbahan dili referado ni Kristo kasi Kristo mao man ang bana sa iyang esposa nga mao ang simbahan nana sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Sunod pangutana. Okay, last question. Sige, last question. Sumatod mo, walay kardinal nga nag-ingon nga ang sula eskriptura, matod mo ganina ha, ingon ka walay kardinal. Kung makabasa ko kardinal ninyo niya, kaning kardinal legit yun eh, si legit ni nga kardinal. Unsa may mo ikasultian ni? Okay, kasulti na kuha na nga kanang kardinal nga nagsulti do na nay gipasabot sa Katolikanhon nga pagsabot kay ang mismong kardinal karon sa pagkakaron wa gyud na mibiya simbang Katoliko wa po na nibalhin si Seventh-day Adventist mo na kung may istorya karon. Okay, wala na tayo time. Sige. Bro, rebuttal na lang ta bro, ikaw na lang kuan bro, di na ko mangutana. Okay na to pangutana. Gabihin na bro. Okay, so ako na niya rebuttal na dala na konklusyon, ano ba? Sige. Okay, sugod na ko. Sige. Okay, nining kagabion mga higala mga kaigsunan atong gipasalamatan ang Dios una sa tanan. So dagan kayong salamat sa atong answer and question nga diin kita nagato sa panultihon nimo ining falso misabit sinibritate wala makabarog nga baruganan sa safe pamaaging bulag sa tinud nga kamatuoran. So ato siyang gipangutana nga do na bay Santo Papa ato jud giklaro kaduha aron dili jud siya masipyat ba basig nakalimot lang siya. Do na bay Santo Papa nga nagtudlo or naingon nga inamin na ang sula eskriptura ay naglalaman ng tamang hangarin. So sa ato pa kaming mga Seventh-day Adventist Bible alone man jud mi kay wa mo ni nagtuog na isisisi do na tradisyon nga kanang magisterium sa Romanong Katoliko kay mo man ni ang isin sa maong tema karon niya nga iya dili si Kristo nagtudlog sula eskriptura mga apostoles kay gusto silang i-insert ang magisterium ilang sisisi mga encyclopedia. So ganina ayong nadungog nga ingon siya nga wala nagtudlo ang mga apostoles sisisi encyclopedia. So sa to pa siya na naghugno sa ilang doktrina Romanong Katoliko. So karon atong i-inform si sir nga doon na mo'y kardinal nga nagsulti nga inamin na ang sula eskriptura ay naglalaman ng tamang hangarin. Si Cardinal Kurt Koch nag-ingon na rin Reno Binto Unita Perche Serplo Economismo pahina page 288 siyang books nag-ingon siya Cardinal Kurt Koch namumuno sa kagawaran ng pagkakaisa ng mga Kristiyano. Unsay ang giingon? Nagsasagawa ng mga pag-aaral at usapan sa kasama ang mga protestante tungkol sa kasulatan. Inamin na ang sula eskriptura ay naglalaman ng tamang hangarin. Timani ha, doon na mo'y kardinal nga ingon nga ang sula eskriptura ay naglalaman ng tamang hangarin. So karon ato siyang gipangutana. Kay miingon man ka ganina gibalik-balik man nimo nga miingon mi nga Bible alone lang do na pa kay mabasa sa legit doctrine din ha sa ang fundamental belief na nag-ingon nga Bible alone lang matod niya wa siya mabasa.
So karon ato siyang ipangutana sa unang pangutana silang Biblia sa Marcos 1 footnote nga ang sinaguga balay alampuanan sa mga Hudiyo masabado magtigom sila didto aron pag-awit og mga salmo og pagbasa sa Biblia. Unsa may imong nadungog? Biblia or CCC o encyclopedia? Ang iya ding nadungog Biblia. Di sa ato pa Biblia ang panudlo. So katong iyang mga pangutana ganina nga maghahatag bataw-tag mga early nga kisay nagkumpay sa Biblia wala man nilabot sa issue. Ang atong issue disulbaron ra jud nato kung nanudlo ba ang mga apostoles ug si Kristo encyclopedia, magisterium sa Romanong Katoliko, tradisyon, unya ilang giangkon tang unang Tesalonika nga nabukol lamang gani si Carlo Bandina sa adto nga iyang giangkon niya dili man kuto inyong tradisyon kay among nabasa din sa Biblia ang Kristiyanong Katilingban, ang tradisyon sa Katoliko dili makatabang kung isagol sa simbahan. Kisang simbahan ang gipasabot simbahan sa Dios nga gipamunuan sa mga apostoles. Moana sa ato pa kanang pag-angkon nga una ang simbahan kay iyang specific una ana siya nga kung wala pa ang simbahang Katoliko wala daw Biblia. Unya sa sunod niya nga pagpabarog bingon na po siya nga simbahan na ang simbahan pero wala pa nganli pero iyang ginganlan primero. Ana na mao na nga hinaot nga kitang tanan magtuon jud ta tanan og Biblia, magtuon ta tanan kay aron mahimong aduna tay kaalam og kahibalugikan sa Dios. Kung dapat ba natong i-accept ang encyclopedia mga Biblia nga gidala ni nila nga Alfredo Nguho nga maingon nga yukbuan si Maria, buk na kay wala na sa Greek. Muna nga kanit ilang mga Biblia nga ilang ipanggamit karon mga encyclopedia etc. giangkon na mismo ni Sir Rocham karon nga wa day na gidala og gitudlo nila ni Kristo ug sa mga apostoles. Kay kung maingon gani kag sola escritura nagbase nila sa gitawag sa Greek og babita tong nangutana jud ko niya nga doon na siya background sa Greek og wala dili man ta bright og Greek pero ato man gud nang lilingon sa original manuscript god nga unsa ang buot pasabot anang scripture grabe. Nagpunting ka na sa Old Testament nga gigamit sa mga apostoles o ang kining New Testament mga verbal ni ang uban gikutlo nila dito sa Old Testament niya ang uban ani nga mga kuan aning mga actual nga mga pangitabo gi-record ni aron mahimo nga usa ka Old og New at mahimong Biblia. Muna ang mga Seventh-day Adventist ganina migamit siya sa si Ellen White kuno do na kunoy sinulat mo tuo ba daw mi sa sinulat ni Ellen White o nawala na daw kunong sola eskriptura dili pod na mawala kay ang essence sa gisulat sa mga books sa Ellen White gikutlo tanan niya sa Biblia. So mayon taog dunay sinulat si Ellen White nga gikutlo niya sa mga CCC gikutlo siya sa encyclopedia gigamit sa mga CFD di jud ko mo tuo ana nga sola eskriptura ang gibasihan ni Ellen White. Nakaroon kani man ay makapamatuod ni mga CFD bisan pag mogamit sila sa book ni Ellen White nga nagingon nga kinanglan nganong nagtuo man mo sa mga sinulat ni Ellen White ingon kay sola eskriptura mo. Dili man mo ang isyu. Kay may si Ellen White nagkut na siya dito nga tuuhan na to ning magsimba taglarawan kay tradisyon is mga apostol. Ang tanan nga mga gipangkot ni Ellen White gikan na mismo sa Biblia. Laser light ra na para namo. Ang pinakatibuok nga kahayag mo ang Biblia nga gikuhaan ni Ellen White. So muna itong sabton mga kaigsunan nga nining kagabion salamat kayo sa atong amigo Higala dinhi sa social media. Periodiko de la Razon na involukrado in la Corazon ang atuan ni padayganay ratas itong mga rason walay atong relasyon. So God bless ako nang i-wave kay medyo gabiin na jud bitaw tinuod. Okay bro, last stand ako no. Okay bro, 5 minutes. Okay, salamat kayo. Salamat sab kay sa nagtan-aw ha. Sa gabi na pero tuan ni dialog naman. So salamat sab kang Brad Jason Torno. Salamat sab ta sa moderator. Salamat ta sa Ginoo nga maay sa dato panahon dagan sa panahon no. Things ta tanan no. So nining dialog atong pabarog sa dakong kasayon. Klaro og tata og tin-aw atong mga standard reference no ay nangita si Bro Jason Torno kabahin sa asa sapit sa among 28 fundamentals kanang number 1 magunin niyo sa fundamentals nga Holy Scripture pero walay Bible alone dia pero ang Bible alone matud pa ninyo itudlo gid diri sa Bible Study Guide niadtong gula niadtong third and fourth quarter no niadtong 2017 ning pahina 327 matod pa din as a Protestant and especially as a Seventh-day Adventist we rest on the principle of sola escritura the Bible alone as the standard of faith matod pa sa inyong libro. Ikaduha pod giangkon sa ni Brad Jason nga
Tulo eskriptura gyud mi asa panudlo sa mga apostoles. Dili ay ang mga panudlo sa apostoles ay labot. Nya katong cardinal dito nagaingon akong wa gina ni bali ng kadinahang karon, no, kay nga naman ang ipasabot dito kay appeal mo mga protestant ato sa pagtulti niya, so makaayo na ninyo as protestant kay protestante man mo sola eskriptura man mo wa mo na mo talikdi, no, hinuon naa may perminti sa inyong luyo gabay ba nga nagpahinumdum kaninyo mo lang usa sa santo sa simbahan ni Tamlimot si Saint Bernadette Soberos mingon siya, our duty as Catholic is to remind them to remind them, not to convince. Kaya ka naman na si Banong Uban, no? Nya si Ellen Goldot mingon siya, as the Lord's messenger, her writing are continuing an authoritative source of truth, authoritative source of truth nga laser light lang na sa inyo ha. Matod pa ni Jason turno karon atong nakitan pag-upan gawa sa Nabil nga laser daw. So dili na Bible alone, kung doon na pa sulat nga buot ninyong ipasok diya sa Biblia ang sulat ni Ellen Goldwait, dagan ba siya mga panagna. Di na natin makita explicitly sa Biblia. Ni katong pod ang mga apostoles dunay tradisyon gitawag og written og oral. Kanang oral mo na siya gitawag og magisterium teaching. Ano man nasa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 29 hanggang 31. Dunay usa ka eunuko nga nagbasa-basa sa eskriptura na nag-antigo gid ba basa ra siya ha, wa gyud kasabot mo nang part of magisterium si Felipe pinagis lamdag si Espiritu Santo gipadala sa Felipe aron pagtudlo sa eunuko nga basa-basa di kasabot mo nang apil ang magisterium kay mo man nimo pasabot mo nang lig-on ta Katoliko kay naatay Biblia naputay magisterium nga mapasabot napugitay oral teaching nga mo bat yun sa pag-interpret ang nasa Biblia mga kaigsunan mo nang resulta karon og protestante sola eskriptura pero wala nagkahiusang naman laylay mag-interpretasyon. So wala may magisterium gud sila mo na nagka diin og nagkabulag-bulag nya mingon San Pablo Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 nga 6 usa ka pagtuo usa ka lawas nya naglaylay na pagtuo laylay lag doktrina nya sola eskriptura ra mo nagingon ni Martin Luther nga dili ta makabalo sa Biblia kung wala pang simbang Katoliko. Kung napoy sa katong ibasa nato nga Roman Catholicism nga we receive it from here dili si Kristo. So, nakadungog si Jesus si Kristo na dili oy ang simbahan na here is esposa ni Kristo. Mo na nga gitawag sa here it's ER ba here namingon San Pablo diri sa 2 Thessalonica kapitulo 2 15. Therefore brethren stand fast and hold the tradition which ye have been taught whether by word or by our epistle. Matod pa San Pablo dunay pahimangno San Pablo mingon siya, now we command you brethren in the name of our Lord Jesus Christ as we withdraw yourself from every brother and who walk disorderly and not after our tradition. Nasa naning Biblia nga gihuptan ako nga King James Version nga Biblia na adi ang pulong tradisyon oral teaching from their mouth or their epistle o ilang sinulat mga kaigsunan niya. Di ta malimot nga kining the great hope dili man ni Biblia lahil libro man ni nya nasa 52 matod pa diya. The Roman Church was still him the spouse of Christ and the Pope was the representative and vicar of God. So mo ni klaro nga matod pa ni Ringgold White nga si John Hus usa ka protestante dili sakop si Adventist pero may matuod si Ellen Goldwait nga ingon si John Hus nga tinuod ni esposa ni Kristo ang Roman Catholic Church. So therefore kung esposa ni Kristo siya ang responsable sa pag-compile o pagbutag kapitulo. Okay, time. Salamat og mayong kagabi sa tanan. Salamat sa no. Salamatan ng Dios.